Nahugyaw ang mga kapusong Sugbuanon atul sa pagduaw sa mga cast sa Beautiful Justice sa lungsod sa Konsolasyon sa miaging Sabado. Alang sa detalye, ani ang report. Napuno sa kalingawan o kasadya ang kahaponon sa lungsod sa Konsolasyon atol sa pagduaw sa mga cast sa Beautiful Justice. Sa press conference, gihulagway nila ni Yasmin Curdy o Gabby Garcia ang tagsatagsa nila ka role nga lahi kaayo itandi sa naandang mga papel sa kababayenan. Gani, higpit kaayo ang ilang pagbansay sa paggamit sa armas o martial arts aron mahatagan nila og hustisya ang tagsatagsa ka role. Palalim na ng palalim yung story namin. At talagang titindi at magiging ma-action na ang mga kababaihan sa amin. We get flattered na okay, yun yung tingin ng mga tao, but we also want to tell our own story na it's far, far different from Charlie's Angels. Si Yasmin nga nagda sa papel ni Alice, gustong pamatudan nga wa malambigit ang iyang banang PIDEA agent sa sindikato sa illegal drugs. Samtang si Gabby sa role nga Bree, gustong tugaron ang naglimin sa kamatayon sa iyang boyfriend nga si Lance, laing PIDEA agent nga gida ni Derek Monasterio. Nagsugod ang love triangle uban nila ni Gil Cuerva. Iyang gidasig ang mga Sugbuanon nga atangan ang mas nagkanindot o nagkaaksyon nga Beautiful Justice human sa 24 oras. What actually happens, because as much as possible we want to juxtapose what actually happens in real life or real life scenarios into our show. Parang ang sa akin, parang ang saya na nag-iisip yung mga tao kung sino talaga kasi ibig sabihin ganun sila ka-engage sa show namin. Uban ni Philip Patricio, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.